Hey, what up guys? Dili yun ako mag-vlog karon no. So, kay mga adto o dahilayan uban sila Master Poppy. Nya ilang gitawagan nga uban jud ako maski ako kwarta. So, butan gyud sila. Ilaro akong kwaon dere. Isa lang. Okay, go without ice. But McFlurry say. So, what's up mga madamski, mga busingski, mga kanay tinuod na ni siya nga intro kay ganiha. Nag-vlog ko sa balay. Kauban ako si Apps. Nag-vlog ko sa balay part kay dili ko kauban sa ilaha kay nagsabot lagi sa dahilan kay gisin ra ko sa yung daddy no. Ikaw di nagtanaw ko gisin ako nimo pero butan gi sila ila kung giuban jud giapitan ko lang sa shop. Narang sakyanan ni uncles na si Master og si Ton. So biyaan namin nila. Okay. So sakyanan kay Darita. Dari na akong pinanser nga taga-BCBN nga gaya nga vlogger Master Poppy na si Uncle Stevie og si Upsline kani permi man si Ups. So padulong namig dahilayan bay. Ya si Master. Wa ba siya paniud. Ato na mi sa dahilayan karon daga na mi kauban mga gwapohon. Sabi mga tao. Dagan kaayo mi didto, mangita mig babae ayaw na lang lagi kay ang uyab ni Apps buntis daw lagi pero congrats sa iya lagi kay naa na siya baby. Yeah. Single ko bay ayaw kabalaka. Ang mga chicks dito maghulat lang. Master Poppy kini na. Nabungasi. Go. Ay, ako nang humanon kay ako na ning i-vlog niya. So ako kadalag kamera kay lagi mo lagi to. So ako na ni palawon kay si Apps na pod nag-vlog. So let's go. Kita ra ta dadto. Peace. Uban ni ko ako kwarta journey. Wait kwarta. Hinera siya. Kira. Hinera. Nanagid mi dere, no. Nya na pagi entrance. So okay ra kayo. Ano si kwarta no? Okay kwarta dala. So ilam kong gyuban. Las Master Poppy og si Uncle so nanami dere sa dahilayan karon. Subscribe. Tony's call. Tony's Call and Master Poppy. Nanami dere yun yan, chicks part. Ano ko iya basin na. Woo! Hindi bitaw so nulod na mi dere wala koy kwarta. And okay kayo. Sana all. True kayo ba? Bitaw. Kita ra ta sa sulod kay kananan din niya mo atuan. Naon. Sana abot ang bagagnaw. Abot kog dahilayan. Abot nung gikukuan sa una bukid nun nga 20 rong kwarta. Karon abot kog dahilayan. Baga sa naong ra. Sigdato kay nga tao ba ka-upload lagi kon pagi Nanami dari. Kaya. sa kani paingon niyang budget siyang papa Oh! ko diata ko. Wala nagatang kong papa oy. Shout out. Nang sinra. Nya naa akong mga amigo diyo. Shout out sa papa. Nga unggoy. Nya narami dari. So kita-kita ra taon niya dadto. Ani lang, kung gusto mong tarong nga mga vlog dari, tanaw lang mo silang channel ah. Ano ko bali-bali ha. Pero tanaw yun mo kanang ipa-play lang ninyo, pero di niyo tanawon kay sayang man ang watch time. So mora na siya. So guys, matingala mo ba nga nganong panit ang naong na sunburn day ko kay nagdula mig kuan basketball niya ang mga kauban nga mga vloggers daraw gabulag-bulag sila kay kapuliki sila pangitag ilang mga i-film. So ako ani chill kay ko dari di ba niya dari pagid mi sa una sa akong ex kikayo sunugon ko niyon niya dari. Mag-vlog na lang pud ko guys no kay nakasulod na mi kay lisod pud kay nag-vlog sila niya ako ani wala so mag-vlog na lang pud ko so nanami dari kadumdum ka sa una nga baklay ta dari quickie char lang di taon na nami dari sa sulod niya wala gid koy nagasto continue ang journey nga walay gasto so mo nang content karon di bitaw
Unsaon pagkabutog dahil layan na walay gasto ana lugar. So mag-vlog lang pud ko kay nag-vlog man sila. So okay kayo. I-appeal lang katong Unsa? so nagsakay ko sa ilang kotse. So sakay man ko nila lagi kuha man ko nila. Wala. Oo mo. Ana. Ikuha mo ko nila, di ba? Napa ko'y picture ni Sono, bata pa ko. Unya, ipasakay mo nila, unya. Wala. Basta, uy, kasamok ba? Basta na nami dari, tsada kayo. Chill lang kayong life. Para akong nasa gusa. Okay lang. Sige na eh. Kaya atoon sa namo tong kan... Ulo, may pagkaon guys, uy, tagiya. Pero lami galing ni. Pero gusto po kumukaon. Ito yung gusto ko sa vlog na to ngayon eh kasi syempre Tony Skull, nagtatagalog kahit Bisaya. Let's go. At si Uncles. Pero si Master Poppy, chill okay siya guys. Simon, my best friend, shout out, edit taon niya. Thank you kay sa time. So, dagan na kay kahoy dari guys. I feel onggoy na. So, magtatagalog ako sa highway. Hindi de ko. So, mora to siya. Yan na. Oh, bad news guys no. Sirado siya karon, so na siya. Dan kay sakyanan. Siya na kay pa Instagram diri pero sirado siya. So wala na tayo mabuhat guys. So, tagan na lang tamog gamay nga shooting mga B-roll. Nahangyo ra na mo guys nung mapaabrihan ni Dari. So, nga na may gamit na mo si Master Poppy nga BCBN kay para makasulod mi Dari. So, na mi Dari. Sulod gid makahawid. Ha? Huwag ko'y sakyanan. Ay ka Dari ko. Ano guys, nandito na po tayo ngayon. So, nakasulod yun mi. Station sa Mobile. So, pets kayo gid. Nakasulod na mi. So, Guys, actually kanina silang kasi pictures sa mi. Sinabihan kami na bawal pumasok kasi bawal. Guys, no, mag-open ni Dari ang Mobile Gas Forest Park sa 24 pa. So kami tugtan man mi nga maka-shoot mi Dari. And okay na kami ang pinakauna nga na pictures Dari and vlog. So hopefully ganahan mo ani. Maski wala kay klaro, and please subscribe Master Poppy, Tony Skull and Uncles TV guys. And sorry sa quality nga medyo pangit siya kay wala ko'y tripod, wala ko'y cam dala kaya unexpected ang pagani. So thank you kay sa tanan. So explore pa ta mo Dari. Mao ni mobile gas, mao ni mga car. Mao ni among mga car guys na kaya mo man ni kami may nakauna. Mobile gas siya pero wala siya gasolina. Kay karaan naman ang mga sakyanan. So thank you kay na Mini Cooper dadto, Mini Cooper nga karaan. It's all about vintage car.
So kung gusto mo mo ani dare pang Instagram, sa dare pa Instagram pero make sure magdala mo photographer ninyo kay para ma-fulfill ninyo inyong pagani. So gwapo kayo bay, gwapo kay dare. Sa Daylayan ni siya nga adventure park dare sa Ubos Mobile Gas no bago ni open ay wala pa ni siya ga-open sa 24 pa ni siya mag-open August 24 so ali lang mo dare grabe ka lit kay siya bay lit kay siya pwede ka mag-Instagram wala pa pero sorry bay kami ang nakauna so guys nami karon diri sa sulod sa sige tawag yun nila ni Uncle Mobile Gas no mga kananan isa sa Forest Park. Sige, tawag kayo sila kanan rin, movie. Jesse's Diner. Jesse's Diner. So Jesse's Diner no. So kami rin nakasulod diri sa karon. Magulat lang ta sa magulat lang mo sa page o kano sa sila mag-open gyud. Dili mi ka kuan, dili mi ka ingon. Sa kami ang una. So makita ra ta. Manya or humanon na ako ni basta busy na kayo. Sa link lang ako ilang mga channels below kay para makita pa mo sa more kay dili kay Chada kung kwan karon. So thank you so much. Makita ni mo si God dia. Actually guys no, so dari ra na ako manon ang vlog. So mao ni ang Jenny's Diner dari sa Forest Park. Lano, sining naka-connect. And Hindi maka-connect si Sir Jess. like vintage American dinner or like that, beer, coffee, snacks, burger and all. And Chada kay siya dari pang Instagram. So ani lang mo dari, ang tan-aw mo sa link bio. So thank you kayo. So wala pa sila ga-open. So September pa sila mag-open. Magulat lang ta sa page nila o kanusa sila mag-open. So muna to siya tanan. And thank you. See you in my next vlog. Bye.